Mayong hapon, 14 ka mga balay ang nasunog sa Barangay Matina Crossing, Davao City kagahapon. 11 niini ang ugdaw gayud. Napasagdan nga kandila ang gitudlong sinugdanan sa sunog. Gibana-bana ang anaa sa 200,000 pesos ang danyo sa insidente. Si Regine Lanuza sa report. Baga nga aso ang nisugat sa mga residente sa tahimik 2 Barangay 74-A Matina Crossing, Davao City. Tungod sa nahitabong sunog sa lugar, alas 5 sa hapon kagahapon. Naabtan pa sa news team nga ginapalong sa mga bombero ang nagkalayo nga mga balay. Ang residenteng si Jeremy Muniel na naing, bisan og wala na abot sa kalayo ang balay, dali nang gihakot ang iyang mga gamit. Bisan og mapdus pa, tungod na hadlok nga basin maapilang ilang balay sa sunog. Tinaganay na ang mga silingan kay tabangan og kwan ba. Karon ni aso na majud siya kayo kay gabukon man siya nga balay. Sumoto, wala na natabang kay nisiga na majud siya kaayo. Sumala sa Bureau of Fire Protection, nagsugod ang sunog sa balay nga ginaparentahan ni Moses de la Cruz. Ug sa kwarto, sa renter nga si Kathleen Tuco ang sinugdanan ni ini. Napasagdan nga kandila ang ginatudlong hinugdan sa pag-ulbo sa kalayo. Gibana-bana ang ana sa kapin 200,000 pesos ang danyo sa sunog. So, let's be careful po sa paggamit ng kandila. Lalo na kung naiwan natin yung room na lighted pa yung candle. And also, pag maggamit po tayo ng kandila, situate na hindi po siya maabot ng any mga kortina. Samtang, giadto sa dayon sa barangay ang mga nasunugan. Aron iplastar sila. Nagpasalig si Kapitan Joel Santos nga dili pasagdan ang mga nasunugan. Star sa sila no for validation, pila ka pamilya o ang tagaan nato silag mga pagkaon. Muna importante. O kung tanaw nato na kulang ning atong evacuation, temporary lang eh. Pwede natin ibutang sa barangay. Sa kasamtangan, padayon pa ang validation sa City Social Welfare and Development Office sa ihap sa mga pamilya o individual nga naapektuhan sa sunog aron mahatagan og ayuda. Regine Lanuza, para sa Bayan.